Okay. Ato sa naisumpayan ning nahitabo karon ba nga murag grabe na polarize yung mayo ari Duterte ari bangag. Di ay na social media nga perting grabihap wa kay laing makitaan kanang imuha bitong sa tawagan na bang wall may tawagan na sus grabe makitaan mo dahil mga vlogger nga gihimo sa panginabuhi nila. Nga maingon na yung media, social media sila. Kami yung tao nila sa traditional media, murag na lupig na gani kay advertising at naman nila. Pero ari ko sa unahon ako ang pabor nga gihatang ni Digong sa mga Marcos. Una, ikaduha, ang giingong pagkagahig o ni Sara. Ha? Kaya na masukuan eh. Pero mao ni akong nadunggan, daghan ba kay kong amigo sa mga aliporis ni Digong, mga opisyal ba? Kadaghan nila. Even mga generals nga classmate ni Bato, Senador Bato, daghan sa mga upat na sila kabuok nga akong nakuan na istorya, maila-ila, karon makontak, dili lang mutingog on air. Una, pagka Presidente Digong, before katong dayong filing sa COC in 2021, may filing 21 October, niingon, ni adto dahil ni si Amy Marcos, in fact, yan ang ipagawas ha, ayang statement nga, giadto giniya sa Davao, gihangyo si Presidente Digong o si Mayor Sara Duterte din. Siya pa'y mayor atos Davao. Nga, o mahimo, matanon pa man daw si Inday Sara, si Bangag lang usa ang padaganong presidente kay sa 2028, one term ang ang presidente, base sa itong konstitusyon, si Sara na po kuno'y ipuli. Matod pa ha, nga, dili ka nung musugot sa Digong. Ayaw, vice lang yun si Marcos. Pero, tungod kay, matod pa, di bang yung kuno ni patuo po si Sara sa iyang amahan, kanisikanhan information, ha, dili ni direktang Sara. Wa magyugo ka interview ni Sara o ni Digong. Si Bangag noon, atong 2021, nama may mga records diri. Pero, even si Aimee na ay mga records na mo sa imong interview. Pero, wa magyud, niingon magyud sa, sige, magkuan lang ko. Mag-vice president lang ko. Tungod po sa hangyo ni Aimee, nga, gikuyugan gid niya ang iyang igsuong Bangag nga mo ihimo presidente. So, nisugot, kung wa pa daw mo sugot, dili unta ni maingon ani, matod pas mga supporters po ni Digong nga nagpalibot niya. So, pila may Pads Pungkol, now, nanagan sila under Uniteam. Indot ang paminaw, Uniteam. Naloko na. Karon Uniteams. Pagdaog, bali, bakwal tagamay, pagdaog ni Presidente in 2016, ang una niyang gihimo nga pertin na kanang naglagot ato katong pagpalubong niya sa libingan ng mga bayani sa patayng lawas ni aning Presidente Marcos Sr. nga ginto gibutang sa Mausoleos, Ilocos. Pertin lipayas pamilyang Marcos. Daig tamas ginhawa nilang Digong nga di gyud matabang ang pagdaig. Hapit na lang tingali kung gusto nilang presidente at itong panahon na kay gipalubong yun ang dugan nilang pangandoy nga malubong ang ilang amahan sa libingan ng mga bayani. Bisag hulagway na nga di yun to bayani. Naloko na. Kay mootoy git nasuwat sa Guinness Book of World Record nga pirting kawatana. Away magpato, dili patos Digong sap kamo pesok-isok mo. Musilon to ron na. Mau ba? Apod bingos Digong musilon jumatik na. So, ang nahitabo napalubong. Sus ka murag dunay. Di na ko kasumpay og unsay na ingnan ni Digong nga pipila lang ka. Wa ganit tingali kabot do ka tuig. Iya namang gi mention dito sa iyang diskurso nga naatay presidenteng Bangag. Naatay presidenteng Bangag. Kisa ang presidente sa kapilya ni si Marcos yang giingon. Yawa! Pawa! So, ang diyan napita nagsugod ng away. Noon na blame kasi Sara ni sugod manggod pagka-vice presidente dili unta naron may tabo nga ang tambalos-los parte makapangawat og tamas ginawa apil mas Peter Calderon. So dili unta na may tabo pero sama na human naman. Now, away nagmayo ang pangutana
og ang pagpamuyboy sa mga grupo sa mga Duterte nga giingon lang way utang ka bubuton ang bangag kay adik magugulo. So tinuod ning ilang giingon. Wa man maprobahing adik kay sige mag-awhag daghang kayong maprodigo nga magsige. Magpa-drug test lagi kuno Bongbong Marcos kana gitawag nila sa Tagalog pulikil man na pulikil. Kaya na mga tricycle ba, mga tricycle. Ba? Magpa-hair follicle test, wa man gyud. I don't know kung unsa na tubag ato, hindi tubag man to, tigaan man to lapo kaadlaw si ang Malacanang nga patubagon within 10 days, kabahin atong petisyon ni kanhi Speaker Pantaleon Alvarez nga kinahanglang magpa-hair follicle test, follicle. No, og imong tanahon karon, piti na maginin lang awaya, mo more grabe ang division karon sa mga Pilipino. Di ay mga sus gabiha. Igihan na ba kayo kani mga prodigong paskang igihan na? Nadamay ang gobernador ni Balinar sigo balimbing estilahan. Ang gustos mga Duterte por katong iya mga katupong intawong mga labi naghang ka-intro sa nagpa-tabon-tabon ba. Dili taga Simore taga Mindanao diapay kang lalay. Moy magsige ko ni baling. Unsa may mahitabo akong pangutana sa mga kaniya balag suko mo. Unsa may mahitabo kon ang gobernadora nagtanga ra dili mo magkinahanglan og pundo gikan sa nasyonal di man kaigo ang pundo sa province. Kay matod pang lalay sa una, kinadato ang probinsya sa Tibok Nason. Number 1 province, number 1 gobernador po kuno siya, pero gipukan ra. Matod pa nila wa maili. Naloko na. Kung di mo dool ang local government, ang Cebu province, pitindaganang na biktimas linog ni atong September 30. Pitindaganang hantod karon niingon ang DSWD nga napay 8,000 kabuok na ni Hiklin tungod atong bagyong Tino nga ang ilang deputy speaker nga si Dioc Frasco di adtos Europe. Unsa may mahitabo si mo sus kung luuya kung way pundo gikan sa national government. Inyo na pong sabayon nga nagsigim ko kag tanga diha. Ang gusto po na aning mga mo ni grabe pag na tunga yung mayo. Tungod kay ni bali. Ang kinahanglan og serbisyo ang katauhan sa Subo. Dili kay nagkinahanglan og kanang partido. Tanawa ron og karon ingnon pa ang gobernador digong nako. Ang iyang gingon colorblind o colorless. Mahimo ba ang mga tambalanan mapalitan makikanang ubang mga equipment di national funds ba? Mahimo ba ang inaana rong hitsuras provincial hospital o district hospital sa probinsya kung wa maning kamot ang gobernadora. Naloko na. Paninglo ninyo mga Marcos unsa may nahimo niya. Kanang giingon ni Mr. Ludwig Umigan ito ni aging adlaw unsay landmark project ni Bangag. Aning Cebu. Even sa Tibok Visayas wala gyud in town. Kani adto pertin naghanabisag ako ha. Panahon ni Digong akong balik kagamay. Panahon Digong pastang uyo na ginako itong iyang war on drugs sa tinuod lang. Basta di lang ka praning, di lang ka adik. Makauyon ka, kay bisag tungang gabi maglakaw ka. Matay murag. Wag yung kay kahadlukan kay kanto si Garma. Musubay mo to. Naman kay classmate sa unang pulis nga. Siya pa yung lamay ng i-resign. 20 na mo ko katuig. Avel ko sa early retirement. Lalo mga alas 2 ka daon, magrubing to. Matay pagkanihitag yung biktima sa mga buang. Nihit kay biktima sa mga dragons. Tungod kay panahon Digong, pirti tong pagka isuga ang iyang war on drugs. Kato mga planning. Atong ni aging Sabado, I think Sabado, ay 20 kilos na kuha nitong Shabu gikan sa Uling Naga. Atong ni aging Domingo, doon na po'y tagadalagit nga ni Atos Alcoin sa kay Pinikab o niya, wako no na yun muhatag o kuan sa mga adik. Jesus. As a driver nga adik, gidunggab patay. Nasikitan, baho na. So, katong panahon Digong, di ka kakitag ingon ani. Nabagoy mga maldito nga nagsusuroy atong panahon na karon. Suroy kag alas 9, alas Jesus, pati ng dirikaduha. Ang kadalanan, pati ng kulbaa. Tungod kay, ang mga adik ng gawas na o katong mga bagong subol nga adik o ang mga durugista di ara.
presidente, kung ligon pa lang, kung ang presidente, pareha pa ka, doon ka na iya political will, mga papason taning mga drug addict, papason na to ang corruption, dili mingin ani ang Pilipinas. Makaingon ko nga pananglitag, doon naman kanasara, doon na 600 milyones nga, surik mo niya, angay rang ipa, tikwango na, pero labaw pa magkawatan rin ang grupo puno kambangan. Tanawa ko no, unsay na hitabo, ni adtong mga nangaging kanabang tuig hangtod karon og laabay na butang dire ang presidente nga nindot. Gid ay sus bisag katos digong murag wa pa sa ko natiman ano to kan digong nga mga kanabang matiman kan project kan digong ni. Wasad pero porting huruta sa mga dragons karon gidagkutan kada pizza 2 Nobyembre. Pero to nakanindot kay usa sa mga matud pas mga mayang mo analisar ang kaning peace and order usa ni sa hiriminta usa ni sa kanang gikinahanglan para mutubo ang ekonomiya kato hinong panahon digong natulong bitong naapoy pandemya sus tiwasan bitos parmali tiwas no naghananong kang gikiha. Mao nay ngilad sa kaniadto og karon katong kandigong na dili tanan bati. Ang katong nag-uol kayo nga na biktima atong pagpamatay, kaya gingon na lang extrajudicial killing mo na biktima. Pero ang pamilya ka nga wa kay nakita ang adik, ukira kay perting siptiha gini mo mulakaw. Pero og pamilya ka nga nay adik, mas kuyawan kang nilakaw ang adik kay wa siguro ni ka ugma to na Mao ba? to anas punerarya. Mao ba? Bastang grabiha mao na nakabati. Aning duha ka nagsunod kay si Sarah matod pala gahion lagi sus gabi ha dili lagi kuno mapatuo nin digong akong balikon second hand information kay ni patuo pa wa tay bangagron nga presidente ug wa poy tambalon sa nga Martin. Sa grabe ha dapat kang Ludwig Umigay base katong video ni then Senator Cositing boss mura og public knowledge naman didto sa Manila nga ang pagya nga bangag kay mga altas sosyedad lagi kunos sila ang ilang status ana nila ato nga panahon nga palihog ko ani dong kay di lisod sa Facebook sa akong cellphone ito ako balik ko ni kang Boss Lodi kami base katong video ni kanhi senador Nicky Cositing mura og public knowledge naman to dito sa Manila ang pagya bangag kay ang alta sosyedad lagi kuno ang status anak nila adtong panahon na tinuod bitaw maong hubad nato atong video ni Nicky Cositing dapat si Godofredo Aleozada Zamora bro maayong buntag oy bro mga bro sada mga bro na to bro malahi sa to mga kuya sa bro Godofredo Aleozada Zamora. Mayong buntag bagong tiktir. Bagong tiktir. Tigpaminaw ko nimo kada buntag alas 7 ang subi malingaw minimo mihay tungod sa among karsada sa among baryo. Baryo PD Road karon wa humana ni Mayor Idang. Datuan na namang Idang oy. Ingon ako migo. Idang sa Malabuyog gibiyaan man karon pag-uwan kusog kayo baha nahimo na hinuong kanal ang among kasada di naman magian og motor kay nabuwasot na ang kanal palihog unta og painomdom ni Idang murag nakalimot man siyang delikado kaayo ang taga Malabuyog diri ani oy si Idang maraming pira na yan matud pas kumigo bata yan ni Pedro Caldero. Kapay, General Chris Rabiaga, katong build projects ni Presidente Digong nawanan, hunong tanan. Karon be, ambit tong mga malita. Build ni Digong mura. Karon, ang katong namo na buhatan man nila kan acronym ang acronym nga BBM buhatan man bilang bining build back more man tinga ito or bangag more. Hasta grabe ha.
Mo ni nakangilad karon tungod kay usag yung blame ha. Akong balikon sa mga madungog ninyo diri ang uban gani mutingog on air akong ma-interview. Ang uban ani usahay atos coffee siya magabot mga pita diri bay. Okay. Anak ko basta bakante na ko oras adto na ko. Pagrespeto sa nang imbitasyon. Ito, sige. But ang ilag yung ikuan nga si Sarah magod ug nipatuo pa lang nindigong okay gid unta kayo. Di apay kang Boss Ludwig Umigay. Nakapahimos mi atong 888 ni Digong. Epektibo kaayo kay 24 hours action dayon. O na, pahimos pod ko pod ako wife sa 10 years expiry sa passport o 10 years expiry sa driver's license. Pero tapos ay akong lisensya 2033 pa ni mo expire po tag 10 years. Ito? Nindot kaayo ha. Mo na laghan sa to, laghan kang mahinumduman bisag way mga landmark nga infrastructure project kaning duha nga nagsunod. Wa naman kaning kabangag wa na ni klaro. Timan nga Mayo Unes Lunes Hunyo na. June 30 sa udto sa 2028 munaog na siya kana kon tinuod tong masamok magyud kon kanang giingon lang no election scenario na may tabo kay malangid ang kongreso may magbuot na mo aprobar nga tong no election. No election og sinito lapit mo suko na riyate na. Rolando Minaro makada may buntag makadaog pagkana nasguen og konsehal sa barangay. Mao ba? Kalag-kalag na mo dagkot ra kuno sa election sa barangay ron og iski pizza 2 mas Nobyembre kalag-kalag na ingon ko sa basig ingon tong matamatang ko sa dagkot sa cemetery. Grabe ha bitaw. Tanawa, ako balikan ay kaning hitabo karon kon ang mga batan-on nangandoy. Kaning giingon Engineer Chris Labiaga nga ang branding sa Pilipinas karon bisag sa international community not only sa Middle East a nation of tambalos-los. Hello ko na. Ako to sakyan kagapon ha. Ako na-interview rin si Attorney Israelito o Bubi Torion. Matod pa niya. Hasta to si General Eric Espina. Matod pa niya. Og na ay Hapon. Example, himpol kayo. Na ay Japanese. Na ay kaso rito sa Japan. Naabot rin sa Pilipinas. Tago-tago. Pero pag abot rin sa Pilipinas, nagkakaso na po. Nakasa. Musugot din ang Pilipinas. Nga dadoon sa dito sa Japan, ipapauli sa dito kay ipaatubang tong yang kasong daan kay doon na sa kaso din dili may sugot ang gobyerno ala kadtong gingon kad si Digong wa pay kaso din sa Pilipinas nganong gipadaman ito sa Hague Netherlands. Hello ko na. Mo ni kanamang nakabati aning kambanga kay klaro gyud kay besan pag-unsaon regardless ng jinggoy, mahirap po na siyang mapreso. Hello ko na. Tak na magina niya ang pagkatuloy sa pagkaplandirer. Mao ba? Pero, kaniron, tanawa, ang ilang interes diya nga makuha na sa balik ang mayorya. Kaya ingos pinglakson nga, mawara ng didlak sa Senado, o ipase sa Senado, kun si Alan Pitiki Cayetano, ilang matangtang. Hello ko na. Kaya interesado ko na si Erwin Gatchalian, mahimong Senate President. Kung pananglitan, tinangtangay na ron diha. Una, dunay motion si Marcolita nga makabutar kanabang work from jail. Work from home. Work from jail. Wa ito ma-approve. So, wa mausap ang Senate rules. Inig-abot o niya sa panahon nga. Budeklarar na po ang Senado nga, kami na po, kay naikudita ron. Kay kutob na malang sa sunod simana, Merkules ang ilang sesyon, kay sinidi adjournment naman, balik sila, so na. What if doon ay mahitabo between Lunes, Martes, Merkules? Inig, abot sa panahon nga, ay. Wala mas Cayetano, kaning Osping Lacson, wag gilaing sulbad aning lalis na Senado. Kontang tangon si Alan Peter Cayetano na. Ay na po, ang mahitabo di, si Erwin Gatchalian na po Senate President. Unsa may mahitabo, masulbad niya o masulbad nila kung sila na po yung mayorya ang nagkalisod-lisod nga ekonomiya sa Pilipinas, mawagtang baka nila
ang kadtong mga nakasa nga pirting mga tulisana. Kaya ang tuyo ra ba nilang Marcolita pinaagi ni Pia Cayetano nga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga tawgon gyud. Kadtong mga dagko kay sa kay tanawa wa gid ma-investigar si Edwin Garciula Tambalosos wa kay kaso. Si Jingo Hinon og si Joel Villarriba to ana. Unya sa na pananglita ron og mapulihan na po. Wa na po sa blood control investigation. Pero si Jingoy napadaan na rin ito sa Quezon City Jail. Classmate na po sila sa Bong Revilla. Kani buhay lami ni ari ka pabor kani sa kontra-administrasyon kani ka lupig yung kas execution. Kinaan to Bonjing Remulla. Tuwa dito si John Vic Remulla. Nga pahawa ko no pag press briefing mo. Way linugda na to ha na. Well, sige, pabuwas ba na John Vic Remulla.